ta sa balitang showbiz mga idol guys. Trending magud ang pagpanganak aning sikat nga showbiz personality idol Boyki. Laliman ka ha sa diyang nagbati na siya sa ospital. Video may kinamo Kay nila. Boka Boyki pero kadailhan magini sila nga mga vloggers sa gyud kay labi nagpag-document idol Boyki. Grabe man ni sila ka expert sa judaan labi na nga puros ni sila ka kanang yes. TV host. Diba? Nya karon idol Boyki. Grabe ka trending ko kay tungod lagi sa katalagsaon nga gipili sa pamaagi sa pagpanganak sa mga sikat nga showbiz personality diin. Ikaduha na gani ko na nilang higayon nga wala siya na medicate sa panahon nga nanganak siya idol Boyki. In fact, maglantaw ka sa iyahang mga kanang video idol Boyki giludhan ra ka na og niutong ra siya didto ngadto iya rang giagak iyang gifeel nga nanang ulo sa bata. Sa tubig siya may sa tubig. Wala, nara siya sigdaanan Boyki nagluhod siya. So ngadto siya nagbuto-utong pero nag-assist ra gihapon ang mga midwife kani mga nurses sa hospital idol or doctor sa hospital idol Boyki. So naninkamot siya may kingamurag ko nga natural, not medicated, nag-utong-utong ra gyud siya dito Boyki. And in fact idol Boyki maglanto kapag human bitaw gawa sa bata murag way nahitabo uy. In fact, very smiling unya ka na bang basta may smile Mikey. Ang iyang mata, iyang baan na ato pa ganyo idol Boyki nga magstorya-storya human yag panganak di ba kung sa uban pa maluya makatulog no pero sa iyaha idol Boyki grabe niya kadakong kalipay nga nakasaksi gud siya sa paggawa sa iyang bata. Ba wala biya na sa unay mga inana sa una normal biya nga kanang sa balay lang. Sa balay lang. Ako sa balay ba ako gianak sa Jud. Kami sa upat. balay sad ko. Nya mao na mga idol no ikalima na ni nila nga anak idol Boyki. Ato nang i-reveal wa na ilain pa ang sikat nga showbiz personality nga si Ida Arellano. And of course iyahang bana idol Boyki nga si Drew kay bao nagitaon sa ni sila ka maayo o sa ni ka pinaka-bet nga couple. So gi-welcome na nila ang ilang ikalima nga anak nga si Baby Anya Love. Wait, mapaabot ko sa kaunong ba believe magid ko. Grabe gid kay. So nanganak ni siya idol Boyki adtong nilabay nga Martes, Pebrero 11. Unya mga anak na pala sa idol next year. Pero basta responsable lang sila mga mayo sa liwat nila magkay mga okay ra oy kay mga responsible unya mga kanang kugihan sa kaayo no sa pagpanarbaho. Namo gid sa business may in fact nang kanang usa sa ilang mga kanang business kanang Vamos actually mga apparel siya. I've learned nga murag kanang nana sila murag napod sila corpo but kay di ba into sports ba na sila kita ko nila managa na sila. Grabe sila kung fitness magisud ba lang fit fitness, no si Drew og si Iya unya kanang ang kaning basta pipila sa ako ang mga band or kanang ubay kanang mga glasses may kigingan po na sa Vamos dito ang Vamos mao ba di malig-on pod niya online lang siya nga shop. But anyway, to the Arellano family, congratulations, no? Panganak pa na iya.